mayong buntag ninyong tanan. Karong Domingo ang ikatulong Domingo sa ordinary season, mabitbit unta nato sa atong pagpamalandong ang subyot sa atong mga pagampo ug sa mga gibasa, pag-ila sa atong gigikanan sa banay, sa atong katilingban, sa atong pagkasimbahan. Tambag pa sa kanta nga atong mandungog sa misa, kita usara kay kita usara may tulubagon kita sa usag-usa. Tambag pa, sugyot pa ang sulti pa sa awit. Kini lang sa opening prayer, ang atong pag-ampo matud pa, mandui Ginoo ang atong manduan ang atong mga buhat unta sa Ginoo aron makapahimuot kini kaniya. Dayag sa opening prayer giingon nga magdaghan unta ang mga mayong buhat diha ni Jesus, ang mga mayong buhat uban ni Jesus ug diha ni Jesus. Ang kumbuot pagaingnon sayod man kita nga dura sa tay mga buhat ngadto sa pagbuhat ug dili maayo niya. Sa mga buhat nato nga dili maayo, sa hinay-hinay mubuak muguba sa atong pagkahilambigit sa usag-usa. Ilhon ta ang sugyot, ang matag usa tipik ug kabahin, nindot ang gipanaglitan sa parte sa lawas, tipik ug kabahin sa usa ka kamatuoran, ang matag usa niya. Ang second reading nagisgot nga kung masakitan, kung mag-uol ug masakitan ang usa kabahin sakop sa imong lawas, ang entero lawas mag-antos. Apan kung sama sa gihapon sa katilingban, bisan sud sa banay, kung dunay masakitan sa atong gikauban, sa atong kauban, ang entero banay mag-antos sama sa atong pagkasimbahan. Karon atong ilhon, kita usa ka simbahan, nagpundo karon dinhi sa atong simbahanan aron pagdaig sa Ginoo ug pagpangayo sa iyang grasya ug pagdaig sab ug pagpasalamat sab sa usag-usa, pag-ila sa matag usa nga kabahin ang matag usa, kabahin sa usa ka lawas ni Jesus ang atong pagkasimbahan. Ya, magduan unta sa Ginoo ang atong mga buhat aron makapahimuot kini kaniya, makapahimuot sab ug maghatag sa kalipay ug kalig-on natong sa matag usa nga tipik ug kabahin sa usa ka kamatuoran, ang atong pagkasimbahan. Atong bitbiton kana sa atong pamalandong, atong bitbiton kana sa atong pagampo. Nakoy kaila ba sa pagsugod kanang ay na lang kay live streaming na ba niya makadungog niya to, hindi na ito ba. Ako tatong patason-tason kay napamoy daghang nagpadung. Sukad sa ganihang buntag lain tingali. Dabi na mabuntag ba sayo natay
kaigsunan nga maglisod pag kanang lakaw sa ngit-ngit kay wapay suga. Niya karon hayag na unta pero milandong-landong tungod sa hulga sa uwan. Sige, abot-abot ng gili tingali ang tanan, ang kadaghanan. Atong padayonon ang pasawlog Santos nga misa, kalawaton ta sa Jesus nga pangayoon ta ka ng maong grasya. Ilhon nato lagi nga usahay makapasakit kita, makaunay kita sa pagpasakit sa usag-usa. Apan magdaghan unta ang nindot ug maayo nga atong mabuhat alang sa usag-usa. Kay dili naman ikaw ang malipay, malipay ug mabulahan ang kinatibukan. Atong paningkamuton, atong paningkamutan, kay atong ilhon ang maong kaakuhan, ang pagbuligay, ang pagdasigay, ang pagligunay. Amen.